May adlaw nga Sabado, mga higala. Ania nasab ko aron mihatod ka ninyo ang maayong balita dito sa Central Visayas. Atong tan-awon ang maayong balita sa Cebu. Mukabat sa 428 ka mga benepisyaryo sa kapit bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o KALAHI CIDSS, kapangyarihan at kaunlaran sa barangay o KKB o Cash for Work Program o CFWP ang nakadawat sa ilang compensation alang sa ilang gihaguang trabaho atol sa payout ni adtong June 11. Ang mga benepisyaryo mao ang mga graduado nga mga tinun-an sa lain-laing mga campus sa Cebu Technological University nga nihatag og serbisyo sulod sa labing taas nga 90 ka adlaw sa trabaho sa mga opisina ubos sa DSWD Field Office 7 sa ilang tasatagsa ka mga local government units ug state universities. Ang CFWP usa ka cash support program sa ahensya nga nagsilbing baylo sa gikasabutan nga buluhaton o serbisyo nga gihatag ngadto sa komunidad. Kini usa ka hamubo nga interbensyon pinaagi sa temporary employment o targeted cash transfer alang sa mga college graduates, estudyante o pamilya nga vulnerable sa epekto sa climate change ug nalangkob sa economically poor o vulnerable communities. Ang ceremonial payout nga gipahigayon dito sa Area Vocational Rehabilitation Center Gym sa Labangon, Cebu City, gipanguluhan ni KALAHI CIDSS National Program Manager Attorney Bernadette Mapuwi Joaquin, uban ni DSWD Field Office 7 Assistant Regional Director for Operations Juanito Cantero ug ni CTU Vice President for Administration and Finance Dr. Herlito Litrondo. Ug mauusab kini ang maayong balita sa Negros Oriental. Mikabat sa 188 kasako sa basura ang nakolekta sa nagkadaiyang mga volunteer sa gipahigayong simultaneous Banica River cleanup sa Dakbayan sa Dumaguete. Niabot sa 298 ka volunteer gikan sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno, pribadong sektor ug mga residente sa mga barangay daplin sa Suba ang nagtinabangay sa paglimpyo sa Banica River. Gipanguluhan sa DNR Negros Oriental ang river cleanup nunot sa pagsaulog sa World Environment Day. Subay sabni sa programang Rivers for Life sa DNR na ang tumong kay mabalik sa karahang estado ang Banica River na limpyo ug daghang tanom sa palibot. Gipahayag ni DNR Provincial Director Vierno Grefalde kung unsa ka importante na limpyuhon ang suba na puno na sa basura. The most kanibang landform or unsa na diha nga that signifies unsa ang Dumaguete reflects unsa ang attitude nato is Banica River mo yun. Kaya mo na si public waterway nga magian sa ato pa mo-reflect ko nato, no? Malaumon ang pipila ka volunteer na mabalik pa ang kalimpyo sa Banica. We are the next generation man pud na kana maka-benefit sa kalimpyo sa suba. Yes, hopeful ko as long as consistent ang paglimpyo diri. If kani siya ma-maintain kani siya limpyo, if naay mga higher nga maka-help pud ani, if everyday can sure that malimpyo din siya. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV. Di ara usab ang maayong balita sa Bohol. Pamilacan. Usa ka isla nga kanhi sakop sa dawis apan karon ubos na sa superbisyon sa lungsod sa Baclayon. Apan sayod ba kamo diin ang pulong Pamilacan nagagikan? Pilak kadtong higanting mga taga nga gitagana alang sa higanting mga isda. Apan ang nakaproblema ang higanting isda kadtong mga tinunilada nga tuki-tuki, lumba-lumba, balyena, mga mananap sa dagat nga kun mukaon ang gagmay nga isda ug plankton mo isuyupon. Mo hinungdan nga kun dili makuha sa taga, ang higanting pilak ikabit sa mga isda. Patabanan og higanting mga pataw hangtod nga sa kaluya ang mananap intahon mo pa ibabaw. Nga sayon ra sa mga taga-Pamilacan maihaw. Tuig 2000 dihang giaghat ang mga taga-Pamilacan nga ang pag-ihaw sa mga lumod, lumba-lumba, tuki-tuki ug balyena undangon na. Inay mangihaw,
Ipakita sa mga turista ang mga higanting mananap aron sila malingaw. Ug sa kampanya sa malungtaron nga turismo ug kalikupan, kiniusab ilang apilan. Sukad ni adto ang Pamilacan nga kanhit nag-anghit kay buwaranan sa mga sanga, bungkaras, balyena ug tuki-tuki, gidugos na sa mga turista nga puti. Ang kanhin nilang ginansya sa pagpamilak og higanting isda, gidoble na sa matag adlaw nga pagpagdagsang sa mga turista. Gawas sa mga bana nga nangisda, karon apil na ang mga asawa nga mangmasahe na. Gikan diri sa Pamilacan alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug di usab magpauwahi ang Siquijor alang sa ilang maayong balita. Ang AFOS Foundation Philippines, kauban ng Siquijor Chamber of Commerce and Industry Incorporated ug ang Department of Trade and Industry nagpahigayon og isa ka adlaw nga seminar on unlocking effective marketing strategy aron mas mapalambo ug matudluan sa hustong paagi sa pagpamaligya ug pagdani og mga customers ang mga benepisyaryong organisasyon sa Foster Inclusive and Sustainable Habitats kun Fish Visayas Project ug ang Micro, Small and Medium Enterprise kun MSMEs. Miatinder og aktibo mi partisipar ang Siquijor Island Fish Growers Association o SIFGA, Katikugan Farmers and Fisherfolks Association o CAFA, Maiti Research Development Association o MRDA, gikan sa lungsod sa San Juan ug Siquijor. Matod pa ni San Juan Negosyo Center Business Councilor Vince Vidad ug ni Siquijor and Negros Oriental Area Coordinator Rian Gerald Osmond Sikatitik nga kinahanglan kayud ang kahibalo ug risgo, kuki, pagkamalahotayon sa pagnegosyo. Basta ganun mag-introduce ng product sa mga customers, marketing na siya. Pinakauna yung buhaton is, kabante mo sa usa ka lugar o lungsod, inyo na siyang obserbaran. No, dapat inyo na siyang lantawon o usa joy, kinahanglan anang lugara, usay kulang anang lugara. Ang inyong negosyo, dili na sa ingon nga karon ra. Sa mula hukay sa gina. Kinahanglan na consistent ang inyong produkto. Na-continuity ni ang kanami ato o mahimo mo improve pa. Magpasalamato ng mga partisipante sa ilang mga nakatunan tungod kay para nila, dako kini katabang sa paghalin sa ilang mga produkto sama sa toasted bread, processed ng isdang bangus ug ingon man sa ilang tagsa-tagsa kapangindabuhian. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Ditchi Umandam. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Kung sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.